Gentlemen, contingent number 2, may gumaong manunungod sa Manolo! Minta! Minta mo diha! Lamig kaayo niya! Minta mo pinaliki! Bangi ko, dili na ko mabuti ang akong gugmang ngadto ni Rusa. Tumo na, dili bising. Ato ang tubangon ng ginikanan ni Rosa. Itungod na to ang atong anak dito sa iyang anak. Maring sindi, paring Leo. Amo aning itungod ang among ulitaw dito sa imong maanyag na dalaga. Walay problema, Maring Bising. Tuyon kami ni Ernesto, gawas ng ambungan, among nakita ang kabibihan.
of applause to contingent number 2, Mahigugmaong Manunumot sa Malolos. Special thanks to